Ari na ha? Nanami. Na kong ati. Yung ati nga gwapa. Uy! Guys! Diyan nga ako ay. Maglaag ta do tas ilahang ati kay once a week naman siya muuli, once a week lang uuwi sa bahay nila. So bibisitahin natin yung kapatid naming babae, yung pinakamaganda. My one and only sister. Kasama ko yung kapatid kong isa, tsaka pamangkin kong bahalag buringot ang tiil. Itong ginabuhi dari sa bukid, laag, tumbok gulay, suri-suri ginagmay, pwede po dinagpo. Basa. Kaning tibuok bukid nga inyong makita, dili gyud ni amo. Wagi rami diri. Kaning kabasakan mo ni siya pangutana og bisita kiyaan ha, pero di gyud na amo. Nya kani dinhi langula. Guapa. Bahalag lapok sa makalaag lang. Wala nga akong landari. Kini sa inyong makita. Tanan, ila na. Dili na amo. Asa man si mama nimo? Yung pamangkin kong isa maganda rin. Amin pa. Asa man ka? Asa man ka? Asa man yung mama? Naghuwat siya sa amo? Naghuwat siya iyang igsoon nga gwapo? Pag may time. Hapit na mi. Iabot. Malapit na.
Diba sila famous ko galit? Diyos ko, Lord. Ari ko. Bala dumahog ang tao, yun ang sinapag. Talo. Bahalag ihog sila blab. Ay, ayaw ko. Bahay nilang lola sa likod. Doon lami. Marunong kanta. Ulihan na pa ko. Hindi mo magdatog. Daman ba? Kabaw. Horse, mong na. Horse. Ay, gapa. Horse, nagamukha ko. Ari na ha? Nanami. Na akong ati. Itong ati nga gwapa. Uy! Yay! Chap, chap, tan, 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 tan. Diyan lang ako ay. Koy. Di wa man kay pangpalubag loob god. Kisa may gwapo koy. Si tito ninyo, ako. I don't know. Grabe. Una dia. Away ay skin de. Ang good lang ganun. Ha? Ingon ka, wala usab ang kuan ni tito ninyo. Ice tira yan. Ako ice cream man. Cornito. Wa banderi cornito ang ice. Oy. Baba! Oh. Muna diha kay sabay gwapo be. Ikaw. Ah. Oh, ice cream gida yung be. Dali. Buti mo, di ka dawaton pag umangkot. Ayaw mo. Dad! Nicole! Bad attitude. Uy, natobe na diyan. Gihubak ha? Panhaan mo. Sige, buwan pa ini. Muni kuan balay sa kong manghod maguwang. Sa'yo. Akong maguwang nga taas pa man day ko siya. Kaya, gaba ta. Habog man na. Ha? Ay dapit. Tupo magalit tapos naman kuran ninyo. Inita oy. Sayaw ka, be. Sayaw be. Sayaw Sige na, sa. Col. Sige na, Col. Di na. Dire na ba din mo tago sa. Dali na. Ang iwanday ka gwapo. Sige na, Nicole, be. Lagi pa na lang yung post na ito. Lagi pa na dito sa YouTube. Sayaw ka og unsa may mong sayawon? Hiring. Kirig. Matay, kumaon. O, baba. Maon ito ba? So maura to human na akong vlog kay way ayo ang way ayong environment dire. Lagi. Kuan na dito ba? Dini. Ni. Mag Pare. Ha? Aw, anak man dun na, pre. Ayaw ba takunin? Uy, Ang tigok ko na. Ang kalaing siyaw Inom lumig tuba karon. Dali na. tagak ta. Bakit tako ra maka. Uy, ikaw, kay gamay biya ko. Nauban lang tayo. Patagal Upload 5. ko ganiha gali. Ko. Tusa. Di wag. Mo, pareho talo. Pamanggod. Nauban tayo ulan, oy. Ah, Kumandon. basta bitaw ka di ka mobile, sulod lang ka. May lingaw. Maot biya ka ha, taas Di mo siya ka buko. tuwag. Hindi mo buko ka maumag. Inig mo, sa ka ng subscribe. Kuno niya, may yan akong sign in. Di mana. Na may Mag-sign in ka sa kuan. O niya, kaya ano po rin Google Google account. Di mo Hindi mo pay kayo niya. na may wifi dito. Di mo, lagi ko niya. Inig, balik na ako. Sign in kay... Isuwat. Maingo na po ka na ang mali ang password. Isuwat lagi. Ah, pwede manggod na kalagyan na daan mong kuan sa Na kay wa man nakakonek ang iyahang kuan kay ang iyahang cellphone kay iPhone man to.
Di man tumukuan og Play Store. More des mo say. Mari ko no. Huwata. Ya, Huwata diri. Mag-inom tagtuba karon. Patawag. Mag-inom ig tuba. Oh, pistol video mo di ay. Mo ni among guan diri lingaw. Na tuba ay. Mura tuba. Kol. Kaya siya tukol bi 16% tadi ay. Ba. Kaamba. Palit dito ka oh. Naang kuno dito hakit lang. Ha? Kaya 16 na. Palit og Pepsi. O usar ka buok. Niya. Balik ang sukli ha. Anabi ka. Yan. Magan ha. Yan. Kon. Pangitag ka na sinsiyo, basinsiyo na tanong Ako araw na nila dito kuan. sa siyo nga. Ako hindi ko simple. Ah, grabe naman pud ka dalakaw 5 oy. Kamama ko Maghapon tayo. og pinalit Ako lagi nagtaguan, lagi sa bulsa hanggang kwarta laging 5. Katito Jubin. Taital lang tuba oy. Now, ini. Now. Iban ko dos. Tuwang ka tong kuan. Pagdali diha. Pagdali ba? Dahil raman akong naong. Ano na tumaok din mas personal. Yang niya ako. Yang niya ako sa inyong dalawa. Mahiya ka talaga. Oo, nahihiya nga ako. Ka. Hilang bahay dire. Pareho sa among bahay, buslot. Ligri kayo. Kita naran ako akong purma. Laay, manggaya dire ay. Patyon na niya ay. Patya. Magsunda.